Pipila ka mga programa ug special sa GMA Integrated News ug GMA Regional TV ang nalakip sa finalist sa 2024 Catholic Mass Media Awards. 7 ka programa ug special sa GMA Integrated News ug GMA Regional TV ang nahimong finalists sa nagkariyang kategorya sa 2024 Catholic Mass Media Awards ug palaran kita mga kapuso nga nalakip ang atong programa nga GMA Regional TV 1 Mindanao sa mga finalist isip Best News Program. Kini ang ikaduhang higayon nga nahimong finalist ang programa sa mong award-giving body. Lakip sab sa mga nahimong finalist ang special coverage sa Da Peña Francia Festival sa GMA Regional TV isip Best TV Special. Ubo sa GMA Integrated News, finalist sa Best Special Coverage ang special coverage sa Nazareno sa 24 oras. Best News Magazine finalist ang unang balita, special report, Yakap ng Pag-asa. Finalist sab sa Best News Program ang saksi special coverage sa Traslasyon. Finalist sa Best Investigative Report ang GMA News Online, Rooms for Rent. Ug finalist sa Best News Coverage ang GMA News Online, The Interim Charter under Cory Aquino. Daghang salamat sa CMMA sa pag-ila sa katakos sa mga programa sa GMA ug sa padayon ninyong suporta kanamo mga kapuso.